Yahay og diskarte ang mga Dabawenyo sa pagsaba-saba aron mahimong lingaw ug bibo ang pagsugad sa bagong tuig luyo sa firecracker ban sa Davao City. Ano ang report ni Argil Relator? Sa Davao City, bisan wala ang paboto tungod sa firecracker ban sa syudad. Sadya gihapon kaayo nga gisugat sa mga Dabawenyo ang bagong tuig 2025. Nilanog ang musika gikan sa mga banda ug party DJs sa pagsugat sa bagong tuig sa year-end countdown nga labing unang gipahigayon sa Coastal Road Esplanade. Ubay-ubay ka mga Dabawenyo ang dinhi nagipili nga sugaton ang bagong tuig. Una ang countdown, napuno sa performances sa Davao Talents ang aktibidad. Klase-klaseng diskarte sab ang gipakita sa mga Dabawenyo sa pagsaba-saba aron sadya gihapon ang pagsaulog sa bagong tuig. Sa barangay Talomo proper, nanggawas ug nagatapok sa kilid sa kalsada ang mga residente aron malipayong timbayaon ang mga nangagi. Party feel sab kaayo kining mga magkabanay ug mga magsilingang nanayaw na sa kalipay. Wala sab palupig ang mga nagabahis-bahis nga mga motorsiklo o tricycle nga dunay dagkong speakers nga nagpalanog sab og musika nga daw nahimong mobile party music. Og dugang sa nagpasaba-saba sa pagsugat sa bagong tuig ang naandang torotot. Mapabata man o hamtong, migamit gayon og torotot aron luwas ang pagsaulog sa bagong tuig. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.